Tol. Sikap ba? Ada dagan man pengon dire. Oh, bitaw na. Naon sa masikap, ganigan man ni padung na to. Kap, ngano ka kap? Ibati man ko kakulba niya kung sitwasyon ron. Sus! Mahayan ako eh. Kaya nga nung kap, nga nung nagmahay man ka. Ay na mong sigig naghapangutan na. Musamot akong kakulba o problema. Diyan na mo! Naon sa mo to si Kap? Mo namang nalisang? Kap, naunsam niya ka. Mura mo kang gabala ka. Murag gila ay na dyan ko sa akong kandidatura karon. Ha? Kaya nga nung Kap, unsam niya hinungdan. Na, ay na lang pagdaghag pangutan na. Ako rin bahala mo sulbad na lang ani gid. Aw, sige Kap. Sige. Arin ako. Unsa kay problema ni Kap? Ay baya. Sikap baya mo ramag naluya. Diin ka ni sigikan. Ngano day kakap? Murag gila ay naman jud ko ining pamulitika karon. Ha? Kay ngano man kap? Kinsa may dilaayon ana? Gipapasar man ang dit penalty. Nganong laayon gutaon ka? Kung ipapasar ang dit penalty, Kinsa man yung tayo dili laayon ana? Gisayon nang kag ipapairing squad ka? wa lagi na problema ang firing squad kung wa kay isyo. Kung sa'yo ay isyu gutaon, ibaw sa biya jud ka. Nakurakot sa biya ko.